Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gibate og kaluoy dito sa ilang hibaw-an gikan sa mga bata nga nagpunig hilak ang ilang inahan. Human siya panagsulti sa bata nga si Glina may mihagsa gikan sa kwarto ni Wilma. Og dinhi, Wa day mingawa si Papa nato, no? Wa sa mingawa ni Mama. Lain na ni Papa, oy. Bitaw, wa siya mingawan na to. Unsa ron? Hala, sa kwarto ni Mama ko ya. Unsa to ang kasaba? Di kas kwartong mama ninyo. O, yaya. Tanaw na to, yaya. Naunsa ka si Mama. Day! Day Wilma na unsa ka, day! Day Wilma! Uy, day. Nalupog ka. Ginuo ka. Ay, day! Ngano man ka, Ma? Dali, Ma. Gunit na mo ni yaya, dali. Mama, naunsa man ka? Nalupog ka man, day. Dali. Ako sa pikas kamot ni Mama, yaya. Dali. Ma, kuyawan pa ya ko. Hinay-hinay, madali. Uway kaso ni mga anak. Nang alingoy kaso nang uy. Walang ko makapanimbang. Nagunit na ako ang corner cabinet. Gaan man gud na kay palutsi naman ang kahoy. Natumba ko uban sa cabinet. Sorry ha. Nakuyawan mo. Pero okay ra ko. Uway kaso. Sorry mga Ay, anak. kinuhanglang mag-amping ka, day. Magdus ka na ba? Mabdo si Mama, yaya. Oo, may umaabot mong manghud puhon. Yay! Nanaday ko'y manghod! Nanaday manghod ko ya! Uy, nalipay si Glina, day ay. Ikaw, Dudong Lindon, wala ka malipay? Ah, gusto ko, oy. Gusto ko nga may manghot kong boy. Dili lang, girl. Ako, gusto ko girl akong manghod. Nagiyahig ang ko ng mga anak mo, Inday Wilma, oh. Bisag unsay mahimong igsuon ninyo. Kabubuton ni Lord, mga anak. Kung lalaki ba o babae, inyo gihapon siya igsuon. Ay, yun na, Day Wilma. Unsa man, wala ka mapangos? Akong bukton nga gitukod na ko nang aron dili ko maikos kabinet. Murag may pangos. Tanawa ragot ko no. Oh, bebe. Oh, ni agayod. Napangos guday. Pero gamay ra. Be, tambalan ta dayon eh. Sige nang. Maura man ay naikos kabinet. Nagaras lang. Sige, pahibutan diha. Kuhaon ko ang tambal. Diha lang mo ha, mga bata. Ma, kiyatit pa mi ni Tito Chito kanina. Kikan mi sa school. Ah, Pukaw lang ta ka na mo, ma. Dili lang mo sugot si yaya. Sirado man gud imong kwarto. Naami dama. Burger para nimo. Kanyapit man ni si Tito sa drive-thru. Kitagsaan ni si Kuya o giapil ka. Si Yaya, wa man mo kaon. di ko hasab niya iyang pag-umangkon. Si Jennifer. O ma. Pero may magkuhaon ni Tito si Jennifer. Pinangga niya ang pag-umangkon. Unsa man no? Maayo pa si Tito. Bisan og pag-umangkon lang niya. Love kit niya. Unsa kuya no? Wala magud na siya anak. Unsa man oh? Iyara mong pagumangkon si Jennifer. Maayo pa si Tito. Love niya si Jennifer. Si Papa. Wa na mo pa uli. Glenna. Bitaw ma. Noon sa man si Papa. Ingon si Tito nga, susihon kunog nga nung wa muli si Papa. Landon. Glenna. Wasap ko makasabot sa inyong amahan. Amot nga nagibuhat ni niya nato. Ay, day. Di adi tambal mo. Di oh. Pagitaon na to si Papa, ma. Mukuyog mi si Glyn na pagpangita niya ma. Adto na to siyang office. Ginoo ko.
Ay naunsa naman gud hinuon mong inahan og anak. Igatubang naman mog hilak. Si Papa mangkot yaya. Buwan na magkid mo uli. Ay igo na mo ni ana. Naghinilakay na mo diha nga wala pa ta masayog kung sa gitinuod nga rason. Kaysa ako ra bang bahin day. Maoy akong pagtuo nga basin og bilahos na lang si Sir Bex sa iyang duty. Ug wala na lang makapahibaw nimo. Dinalian tingali iyang paglupad alang sa laing nasod. Ambot lang daang. Ambot lang. Ang kung ingon pa ni Ana, o gusto ka sa pangagpas mo, siya rin naman sapnan. Ay, tek na ron. Bisag sa unsang paagi mapahibaw unta mi niya. Maunta na yung kibuhat nang. Pero wag yun nang aling. Ma, mo ito ta sa iyong office. Mangutana ta dito. Bitaw ma, tingali gusto si Yaya. Ay, ang telepono. Ako lito pa yaya. Ako lang, Glina, ako lang. Hello? Hello? Anak, Lyndon, Pa, pauli na, Pi. Pauli na. Sige, hilak si Mama. binawa na ako, anak. Babati ako. Sige, sulti lang. Maminaw ko. Gimahal ko ka mo pag-ayaw, mga anak. Love sa ka na mo ni Glina pa. Unya, nga nang waman ka mo pauli. Bisig ko ning higayon na, Lyndon. Daghan ko biyahe. Nahibaw na mo sigli na sa work ni Papa ninyo, dili ba? Busy jud ay ka pa. Gusto di ang giingon ni Yaya. Ang manghud mo, paduula, be? Si Mama sa pa, sulti. Sa si Mama nga busy kayo ka. Tawagon ako si Mama pa. O, ayaw lang si Mama ninyo. Ang manghud mo na nga kung pakisultihan. Paduula. Si Mama di ay pa. Sigli na ang giingon ko ni mo, Lyndon. Gimingaw ko ninyo nga akong mga anak. Unsa man day mong ikasukan ni Mama pa. Nga nag-away man mo. Kung nasukbo ka niya. O, nga no? O siya gisulti sa inyong inahan ninyo, ha, Lyndon? Wa may gisulti si Mama pa. Sige naman siyang hilak eh. Wa pa ka mo pauli. Sige na, tuwan ang manghud mo. O diyar ko magisulti sa inyong inahan. Sige na, paduulang manghud mo. Padali kay may atimanon pa ko. Ingnon ako pa. Wait lang. Ikaw ang hinugdan ni Tanan Wilma. Ikaw mo'y nagmugna. Human sa tanan kong gipakita ng pagmahal ni mo. Human sa tanan kong gihatag ng kabulahanan ni mo. Di ka makabasol na ko. Dali na yung Glina. Naguwat si Papa pagdali. Si Papa na ninyo, Lyndon. Magisulti ko. Unyara ko no ma. Si Daylina lang una ko no. Yang gusto ikasulti. Unyara ko no ha. Sige na Glina. Papaulian ako si Papa, ma. Sultihan ako. Inganti ka ma kung magsulti na mo si Papa. Ang mga bata rin gusto niya pagkisultihan. Unyara ko na ko. Paabutan ako. Hello? Hello, Pa? Glina, anak. I miss you, anak. Kamong duha si kuya mo, gimingaw kay ko ninyo. Unya, pinga nung wamang ka mo pa uli. Kimingaw sa mini mo pa. Labi na kit si Mama. Sige na siya hilak. Kita na magsulti, anak. Kamu na si kuya mo ang gusto kong pagsultihan. Magkita ta. Magkita? Asa man? Kuyog lang si Mama pa. Dinalian kayong maong higayon, anak. Ngunang, kamu lang una si kuya mo akong pakikitaan. Nag-away kita mo si Mama pa. Ayaw lang gud mo pag-away pa. Luoy pa ya si Mama. Lapin na kayapit na sa midunay manghod si Kuya. Magtas man si Mama pa. Unsa, Glina? Naanami manghod si Kuya pa. Gusto ko nga, babay akong manghod. Pero si Kuya, lalaki man iyang gusto.
Glina, anak. Igda si kuya mo, ha? Paaboton ko kamo sa gawa sa gate ninyo sa school, ugma. Og ayaw sultihi si bisan kinsa diya sa bahay. Si yaya mo o si Wilma. Ayaw sultihi nga makikita ko ninyo. Human sa inyong klase, ha? Lantahon ko lang kamo si kuya mo. Og kung mamuhi na mo, dadun ko kamo panuroy. Kami rin si kuya pa? Kamorang duha. Tingalig si Yaya ang mukha na mo. Kay kapuyo naman si Mama. Kuyog si Yaya. Kamorang si kuya mo. Og ayaw sultihi sinang aling, ha? Kuhaon ta mo si kuya mo. Nagkasabot, Glina? Pangitaon unya mi ni Yaya. Kuyog ko lang nato si Yaya pa. Unya na. Sige lang, tawagon ko siya ng aling og pasabton ko. Manawag ko sa landline dito sa bahay ugma, okay? Ha, anak? Nagkasabot ka ba sa gipasidaan ko? Kasapot pa. Okay, anak. Bye na. Di si kuya pa. Ing nasab siya. Malangan ako, Glina. Ikaw na sulti ni kuya mo. Bye, anak. I love you ninyong duha. Bye. Mabdos siya. Mabdos ang mabudhion kong asawa. Nganong kimpuhat mo manin ako, Wilma? Ngano man? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!